ning may. Pre. Oh, pre. Asa ka? Ito ko gikas paya kay. Saan ba yung tawag kay? Ato sa tato balik tayo standby sa dito. Na, kung maon man kay mabalik ko kung mo pre. Dito, lisod kayo dito. Kaya ito makumpare. Grabe. Ano ba ding? Nada na sila dito kay. Tuwas sila dito. Mo na kung tuyo nga maadto ko kay para nga magalingaw-lingaw ba? Dating gawi ba? Ato makumpare ito, grabe. Nagpakuha na sila sa, hindi guys sila mga palabaw sa mga istorya, mga but-but gamay ba. Pati mga but-buta niya. Istorya kag usa. Aha. Ilan na po na. So, maura ni mo kagulan ato ganita kay para malingaw ta. Di ko mo kwanto pre. Ikaw kung gusto ka mulaw dito, law sa lang to kay. Grabe kay. Sabi na imong naong buton sa kay ka. Wala nga ako. Di ko gusto ka ng pati mga but istorya pre. Ano ba? Serious gini kung kuan pre. Kay ako parte lang pinutbutay. Nang upaw lang gani ko. Mo nga. Di ka ganahan matambong to sa mga kumpare. Muna nga, di ko gusto yung nga. Mulabaw pa sa kong nila kay. Bidabas niya, samutan sa nito upaw na kong panitan niya kong ulo. Muna nga, ikay laos no kay. Labaw pa kang butol. Ato ko, di na ko magdugay. Ikaw, laos lang to lang. Kaya kaya sige. Sus, hadlok mo siya binutbutay. Katong ka, mahadlok na sila. Ako, budlag mahadlok ko. Bisig gamay kong tao, pero dako pa nga akong bot-bot sa kawang pagkatao. Ako sa una, pre, party lang babae, pre. Kanang usa ka adlaw, pre. Kamay ray mga 20 ka babae akong manaan ka adlaw kay tungod sa ako ang pagkagwapo, tungod sa akong pagkamistiso. Kana pre kanang mga 20 ka babae, pre. Dili na nako kinahanglan nga diskartihan ako, makakita lang na sa akong smile. 20 ra ka babae? 20 ka babae. Pero kanang 20 ka babae. Parcel pa na siya. Oh, parcel pa gyud. Kanang 20 kape na sa 50. Si Tinta tanan? Si Tinta tanan babae. Si Tinta ra ka babae? Sos, grabe babae na ko sa una, pre. Mabitanin niwang ko pre tungod sa mga babae na ko sa una ba nga. Sos, kana ra bang makatilaw na nako pre, magpangita sa akong address pre. Grabe. Ya kibaw sila nga pisot ka. Ay, sa kayo ara pre, ako pre ni istorya ra man ko. Ngano magsigaw ka na pisot. Ikaw na kayo sa may mo ka sulting babae. Ako pre, wala na siguro makalabaw na ko pagka-baydor aning kalibutan na. Magkatawa mo ko nimo pre ay. Kung istorya ni kami ana ba, mura jud ikaw ni tiso yan ni napita. Ikaw de. Sultihan ta kasi no pre. Kung ako gani pre nag-eskwela ko high school pre ha. Ultimo maestra mo pa manguyab nako. Tanang nasa akong classroom pre nag-scan high school ko. Kami tanang classmate mga babae nako pulo sa uyab. Pero ang butbuta sa imong istorya kon. Akato ko adi ra butbut kay mo butbut din mo. Tinuda sa pika section nako uyab 20 ka buok. Sa pika section nako uyab 30 ka buok. Sa pika section na uyab 30 ka buok. Hasta principal nanguyab pa nako. Grabe man sa nang butbut. Tinuda. Buta naman sa nang imuha. Ba kay unsay diskarte nako? Ha? Unsa man diskarte mo? Ako'y pinaka-bright sa among eskwelahan. Tanan ang sinana ko. Mo nga ang babae, kung mga bugo-bugoon nga mga babae, di ka pasar sa ilang pag-eskwela o di mag-agi na ko. Siyempre, saan ako ang answer kay? Grabe ang butbut ni mo ay. Pero kana ako pre, kana ako ang istorya pre, katong si Tinta ka mo. Sa usar man nakadlaw. Sa usar nakadlaw pero maabot ko sa kasimana pre. Di din amay pa babae oy, grabe na gyud. Grabe na gyud. Pwede, na naman din, sus, matay. Timing. Asa ka pre? Dili, tingari ko kay naagi ko yung mga tuyo sa ninyo. Aron sa mo mahibaw sa pagkatao. Sa pre kanala yung pagkatawa pre, na paghambog din pre kay ako pre. Sa usa ka adlaw pre magbababae kog si Tinta kabok, si Pare Ale, mga classmate sa una, nauyab niya hasta principal, nauyab pa niya. Kana naong nga, pag-uyab din na naong nga. Sas, ingon ani ra ning istorya. Pero ang inyong mga uyab, o katong inyong mga uyab, pangutan o dis nagikan. Kay kamo, nakahibaw ko sila, giistoryahan ko nila mismo. Kay sa pagilukay ko no, minus mo. Kay sa kuha, katong imo ang mga chicks ng mga estudyante, principal. Sus, ay kaki, ni Kitoy ang tiil ato, ni Ana ang tiil. Pagtila pa lang nako, niingon siya. Sus, hindi mo rin kukikikuhan itong uy. Ingo, lahiman si Ali, ug si Tatay Pisot magkirada kay nikaw. Katotanan yung mga uyab, gire na to na ako. Bot-bot, grabe kay kag bot-bot sa ato pagkakupare kay bot-boton kayo ay. Di ba man ako dili man ako bot-bot. Parehala mo pare ale, bot-boton kayo. Sus, pwede na ako, tinuo mo yung kotan. Tinuo mo
to? Tinood mo ha? Tinood lagi ng inyo ha. Dili na ingon nga butbot. Oo nga. Pero mas tinood ako ha. Kasi pangutanong pa ninyo ang inyong asawa. no, no. Abot mo na.